is 106.3 DYAM FM, your Hope Radio. Ang matagpulong kinabuhi Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Sa kabuntagon sa imong mahigugmaong kalulot aron kami managmaya ug managkalipay sa tanan namong mga adlaw. Mayong buntag Toledo, mayong buntag Pilipinas, ug sa tibuok kalibutan diin maabot ang atong pagsibya niining sayong kabuntagon. Mga kapaglaom, aniana usab kita sa atong programang Pamalandong sa Kabuntagon sa inyong paboritong istasyon 106.3 DYAM FM Hope Radio Toledo sa adlawng Biyernes, Marso 22, 2024 gikan sa alas 5:15 hangtod sa alas 5:45 sa sayong takna sa kabuntagon. Diin mag-uban kita sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga magahatag kanato og kadasig ug paglaom samtang kita ania pa nagkinabuhi ning kalibutan. Ako si Kapaglaom Judy nga makauban ninyo sulod sa 30 minutos nga pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon mga kapaglaom, akong gitimbaya atong mga suking tigpaminaw sa radyo ug ang nagtan-aw sa live streaming. Una, akong gitimbaya si Kapaglaom Lino nga ana karon naminaw sa radio set sa Sangi. Ug si Kapaglaom Nate nga atoa karon sa tungha sa CPAC ug ang uban natong mga kapaglaom nga nagpaminaw sa ilang radio set sila sa Kapaglaom Alvin og si Angeline, kauban si Angel Nip, nga tuwa sa Oringaw, Kabangkalan City, Negros Occidental. Si Kapaglaom Arman og si Annalyn, kauban usab sa iyang mga kabataan. Nga tuwa sa Murcia, kauban sila si Regino, si Lyrin og si Ryle. Uman usab si Alan sa iyang kapikas sa kinabuhi. O si Anier Jr. Sila tuwa kini paminawan sa Murcia, Negros Occidental. Ug ang uban usab natong tigpaminawan sa Negros Occidental o Negros Oriental, payong buntag kaniyong tanan mga kapaglaom. Ari na pod kita sa atong kaugalingon nga distrito, Western Cebu South District, nga gipangaluhan ni Kapaglaom Efren Ortiga kauban sa 16 ka mga iglesia. Sa Western Cebu North District, gipanguluhan ni Kapaglaom Louis Pagunsan nga sila usab nagdasigong, nagpaminaw o nagsunod sa atong programa karong sa iyong kabuntagon. Dayon man usab si Kapaglaom Solomon Rosalita nga nakaron sa ilihan sayo kaisang nagbata og naminaw sa atong programa ug sa tanang naminaw sa radio ug nagtan-aw sa atong live streaming. Mayong buntag kanatong tanan. Makapaglaom ang sentro sa atong pagtuon ining sayong kabuntagon atong mabasa sa Henesis 32
26 kini nagaingon, apan mitubag kaniya si Jacob, dili ko ikaw buhian, hangtod nga ako panalanginan mo. Magampo ta mga kapaglaom atong iduka atong ulo alang sa atong opening prayer. Mahigugmaon o gamhanan ng mong amhan nga nakaskitasan sa mga langit. Dahang salamat Ginoo sa imong panalangin nga gihatag kanamo. Ilabi na gayud nga imo kaming gipukaw sa sayong kabuntagon. Among ginahangyo imong balaang presensya Ginoo nga mag-uban kanamo karon samtang kami magahimo sa among programa na ining sayong kabuntagon. Hinaut pa ang tanan nga among pagabatbaton karon, mga pulong, mahayon diha sa imong kabubuton, among gihangyo, imong balang Espiritu Santo, na kanunay magauban ka na mo. Pasayloon mo among mga salang nabuhati kanimo Ginoo. Dahang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo, amo kining gilaom mga dawat, tungod lamang sa ngalan o gahom ni Jesus kamong maluluwas. Amen. Sa dili pa ta mo padayon mga kapaglaom, maminaw usa kita ug usa ka maanindot nga awit. Some say life is just a series of decisions. We make choices, we live and learn. Now I'm standing at a crossroad, and I must choose which way to turn. Down one road lies all the world can offer, all its power, its wealth and fame. Down the other's just a man with nail scars in his hands, but there is mercy in his eyes, there is power in his name. I choose Jesus, I choose Jesus, without a solitary doubt. I choose Jesus, not for miracles, but for love
Daghang salamat, Sister Annalie Dale Pidakan, sa manindot nga awit nga nagsulti diha sa awit mga kapaglaom. I choose Jesus. So sa tanang butang iyang na batnan sa kalibutan mga kapaglaom sumala pa sa awlawiton, iya giyong gipili si Ginoong Hesus. Kay padayon ta sa atong pagtuon mga kapaglaom. Ang uluhan sa atong pagtuon mao kini pagtuo nga dili mubuhi. Kinutlo kini sa basahon nga in heavenly places. Ug ang teksto makita karon sa Genesis kapitulo 32 versikulo 26 nga nagaingon, apan nitubag kaniya si Jacob, dili ko ikaw buhian, hangtod nga ako panalanginan mo. Padayon ta mga kapaglaom, kamo nga mahigugma sa pagsulti sa pangasayop sa uban, pagmata ug tan-awa ang inyong kaugalingon nga kasing-kasing. So kining mga hilabtanon nga hisgutan diri mga kapaglaom, mao kini ang gitatawag sa kalibutan nga mga marites. So daghan karon dinhi sa atong palibot nabilong aning grupo nga gitawag og marites. Unsay kahulugan sa pulong nga marites? Akong gi-search ni mga kapaglaom kini dinhi nagaingon, ang kahulugan sa marites, Master of Arts in relating information through exaggerated storytelling. So, bati kay mga kapaglaom ug mabilong taani nga grupo sa marites. Kay ang atong information nga gi-relate dinhi mga kapaglaom pinaagi sa exaggerated storytelling. So atong padayon dinhi atong pagtuon kung unsay tambag sa balang kasulatan o dinhi sa atong gibasa mga kapaglaom ug unsay tambag kanato. Ingon dinhi, dala ang inyong Biblia ug duol sa Dios sa mainiton nga pag-ampo. Hangyo siya sa pagtudlo nimo, sa pag-ila sa imong kaugalingon, sa pagsabot sa imong kaugalingong kaluyahon, sa imong mga sala ug mga kabuangan diha sa kahayag sa eternidad. So gitambagan kita dinhi mga kapaglaom nga atong kanunay dadon ang atong Biblia, atong basahon ug muduol kita sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo aron kita mahinluan. Mahilikay kita nga mahimo kitang marites kay bati kaayog epekto. Ug mamimbro na kita niining gitawag nato nga kapunungan nga marites. Ang atong kaluyahon atong isalik dito sa atong maklabaw nga makagagahom. Hangyo siya sa pagpakita sa imong kaugalingon samtang ikaw nagbarog diha sa pagtan-aw sa langit. Bulhaton kini sa usag-usa kanato. Sa mapabsanon, ipadala ang imong hangyo ngadto sa Dios. Ug ayaw pahulay sa adlaw ni sa gabii, hangtod ikaw makaingon. Patalinghugi kung unsay gibuhat sa Dios alang kanako. Hangtod imong madungog ang usa sa buhi nga pagpamatuod ug isulti ang mga kadaugan nga nadaog. So kinahanglan mga kapaglaom ang ato gayud nga total commitment ngadto sa Ginoo. Mapaubsanon kita nga moduol kaniya sa unsa kang paagi mga kapaglaom nga kita makapaubos pagluol dito sa kang Hesukristo. Gitambag dinhi pinaagi lamang sa atong
pag-ampo. Atong i-pour out ang atong kaugalingon, ang atong mga kaluyahon, atong isugid ngadto sa Ginoo kay pinaagi sa iyang balang Espiritu Santo kana iyang pagawalaon ug magasunod na kita sa gimbuhaton sa Ginoo. Padayon kita nakiglayog si Jacob sa manulunda sa tibuok gabii ug nakabaton siya sa kadaugan. Giun sa atong hibaw-an dinhi mang paglaom ug giun sa kinini pagbuhat ni Jacob. Pagbanag-banag na sa kabuntagon, miingon ang manulunda, "Buhii ako kay mahayag-hayag na." Apan mitubag si Jacob, "Dili ko ikaw buhian. Hangtod nga ako panalanginan mo." Unya gitubag ang iyang pag-ampo. Dili ka pagahinganlan nga si Jacob matud sa manulunda kundili si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios ug sa tawo ug nakabuntog ka. Kini atong mabasa sa Henesis kapitulo 32 bersikulo 26 hangtod sa 28. Tambag dinhi mga kapaglaom, dili gid kita mobuhi sa kamot sa Dios, sa kamot sa mga anghel nga nagagiya kanato ato adunay hugtan atong pagtuo mga kapaglaom aron kita molahutay ilabang gayud karong mga panahon na nga dangog na kaayo ang atong kalibutan. Padayon ta, nagkinahanglan kita sa paglahutay ni Jacob ug sa walay paglugak nga pagtuo ni Elias. Sa makadaghan panahon gipadala ni Elias ang iyang sulugoon sa pagtan-aw kung ang panganod ni Saka. Apan walay panganod nga nakita. Apan walay panganod nga nipakita. Sa katapusan human sa ikapito ka beses, mibalik ang iyang sulugoon uban sa pulong. Tan-awa, dihay mituybo nga usa ka panganod gikan sa dagat. Ang kadyutayon ingon sa kamot sa usa ka tawo. Ato kini mabasa sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 44. Sa akong nasabtan ani mga kapaglaon atong higayuna sa pagpadala ni Elias sa iyang mga sulugoon, nagtan-aw kini murag panahon kini sa ting-init mga kapaglaong nagpaabot sila og ulan. Nagtan-aw kini sa panganod ug naa na bay napurma nga panganod nga magdala og ulan. Ang isulti sa gisugo ni Elias mga kapaglaong, gamay lang kaayo ang nakita nga timailhan nga ay pag-abot sa panganod or dag-om. Miatras ba sa Elias ang nag-ingon, dili ko makadawat niini nga ebidensya, akong paabuton hangtod nga ang langit muniob. So wala gayud si Elias maatras nga gamay lang kaayo ang nakita nga dag-om nga gisulti sa iyang mga gisugo. Apan miingon siya, panahon na nga kita manglakaw, manimpalad siya sa tanan dihang nianang timaan, gikan sa Dios ug kipadala ang iyang mensahero sa iyang atubangan sa pagsulti kang Akab nga adunay tingog sa daghan nga ulan. So bisan gamay lang ang ilhanan nga gipakita nga moabot na ang ulan, wala si Elias pakawala sa iyang paglaom mga kapaglaom nga moabot gid ang ulan. Dako kayo ang iyang pagsalig sa Ginoo nga ihatag ang ilang gipangayo nga ulan. Kay siguro parehas na ini atong panahon karon nga perti naging inita. No sa ni ginahimo sa atong mga kadaguan nga naghimo og tawag nato nga cloud seeding
aron nay bisag artificial na lang nga ulan nga moabot kanato. Apan si Elias mga kapaglaom, wala gid siya mawad-i sa iyang pagsalig. Kay bisan ang gi-report sa iyang gisugo gamay ra kayo ang ilhanan nga moabot ang ulan, apan tungod sa iyang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo, nagsalig yun siya nga moabot ang ulan kay tungod sa ilhanan nga gamay nga gipakita. Mao kana ang pagtuo nga atong gikinahanglan. Pagtuo nga mokupot ug dili mobuhi. Ang tinuga nagsulti kanato nga si Elias usa ka tawo nga sama kanato ug mga pagbati. Gidungog sa langit ang iyang pag-ampo. Nag-ampo siya nga tingali mohunong ang ulan ug nawala ang ulan. Ampo sa kini si Elias atong panahon nga kusog gid kaayo ang ulan. Gitubag sa iyang pag-ampo. Tubag siya sa iyang pag-ampo mga kapaglaom ug niundang sab ang ulan. Sa sunod, nag-ampo na sad siya pag-usab nga muulan ug gipedala na pod sa Dios ang ulan. Ug ganong dili man hangyoon ang Ginoo alang sa iyang katawhan karon. Ug hinaot nga ang Ginoo maghatag sa iyang espiritu. Oo nga tukason ang kurtina aron atong masabtan ang tinago sa pagka-Diosnon. So kurang panahon na mga kapaglaom, gikinahanglan gayud ang atong pagtuo nga kanunoy magapabilin diha kang Kristo. Ilabi na gyud karong panahon na nga panahon sa grabe ang init. Muna ang atong mga kadagkuan nagtawhimo sa ilang cloud seeding nga aron unta makabaton kita og ulan kay atong saksihan sa atong palibot. Halos nangamatay na ang atong mga kasagbutan, atong mga balili, ang atong mga kakahuyan nga peligro kaayo mga kapaglaom sa suno. So dili lang kita magawala sa atong kapaglaom. Ato kanunay hugtan ang atong pagtuo diha sa Dios. Maingon sa gihimo ni Jacob nga kung wala gid niya buhii ang anghel nga iyang gikabugno ug dili siya hatagan sa panalangin. Daghang salamat mga kapaglaom o ato kining lauman atong lawaton ang mga pagsalig sa atong Ginoo nga kita tagaan gayud sa atong ipangayo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kapaglaom karong sa iyong kabutagon. This is Kapaglaom Judy saying, fight all your battles with prayer. You will probably win. Atong pakigbatukan ang atong pakigbugno dinhi sa kalibutan pinagi sa pag-ampo kay sigurado gayud kita nga makadaog niini. Una sa tanan, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga kita gihatagan og kahigayunan nga makasibya nining atong tulumanon sa sayong kabutagon. On behalf of Hope Radio Toledo, atong gipasalamatan ang mga mosunod. Labi na gayud ang atong mga administrator sa Central Design Conference nga gipanguluhan ni Kapaglaom Charles Nogra, Kapaglaom Lilord Arangues atong Communication Director, Kapaglaom Efren Ortega atong Station Manager, ug si Kapaglaom Ron Sirdan Gilaran ang Production Manager, ug siya usab karon ang nagsilbi nga atong technical, ug sa tanan nga mga media missionaries nga nagatabang sa atong programa dinhi sa atong istasyon. Dahang salamat kaninyong tanan. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan.
Sa pagtapos sa ato ang programa karong kabuntagon mga kapaglaom, maghimo kita sa atong closing prayer. Atong iduko atong ulo. Danghang salamat Amahan sa mga pulong among nabatnan karong sa iyong kabuntagon. Hinaot mo to masilsil sa ang tagsa-tagsa kalimpatakan. Aron kanunay among mabatnan, among pagtuo, ang hugot nga pagtuo, kung dili pagbiya diha kanimo. Panalinginan usab Ginoo ang among mga tigpaminaw karong kabuntagon. Danghang salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Ram kining laong mga dawat tungod lamang sa ngalan o gahom ni Jesus nga mga luluwas. Amen. Ug samtam kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mubalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.